Unboxing. Unboxing orders. Wow, di tingnan. Kuan siya guys, kanang cover sa Cleopatra sofa. Oh, sama ni. Laka nice. Kuan siya table. Kuan siya sa table, stall. Di katilo yan ni. Order ni kung usab ganyan na puli-pulihan. Nice siya. Sakto ka ni sa. Sakto gidi ay. Order ko. Nindot sa diyang kuanan. Kanang kuan sa unlan. Order ti Loriana. Tryan ako guys, tryan. Sa kuan siya, kanang punda sa Cleopatra sofa. Kasi ang gitryan, kanang sa inani. Alukot. Nice siya. Nice kayo. Sa mga order ani guys, kaya daghan naman kayo nag-order of Cleopatra sofa, PM lang. Set siya ko an 850. Set na siya, usa ka stool, duha ka pillow, o usa ka long cover Cleopatra. Nice kay siya. Kung i-try yan, kung yung palitan niya ko Nice siya. Mo-contact mo na akong seller ani siya. May yung long cover. Nice kasi guys. Super nice. Nangaya man siya size na ko sa kuan. Nanam sa ko inanigod. Naka-order sa ko. 850. Kwanto kuha? 780. Wala to siya kuan. Wala siya pillow cover. Thank you for watching. Bye-bye.